Ay, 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 ay. Mhm. River Radio, River Radio. Psh, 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 psh. Kissing.
Ayan, mega love shoutout, Juan Vlogs. Magandang gabi sa iyo at maraming salamat sa pagdaan dito sa aking radio. Ito sa YT, no? Sa Rebel Radio on board. Magandang gabi. At maya-maya ako'y magbibigay ng banana sa iyo. Maraming salamat. Ayan. Ayan, mega love shout out sa iyo, Mama Pobreng Ami. Ayan, maraming salamat sa pagpasok. Thumbs up dan host. Ayan, maraming salamat sa patamsak, Mama Pobreng Ami. Gising ka pa ba? Gising pa pala si Mama Ami, no? Kumusta po, Ma'am Pobreng Ami? Kumusta? Ako wala banana. Bakit wala banana? Bakit wala ka banana, Pobreng Ma'am Pobreng Ami? Nasaan na yung banana mo, Mama Pobreng Ami, no? Bakit nawala? Musta hindi na ako nakapunta, Ma'am Ami, no? Kasi nako, ang busy-busy ng buhay. Busy ng buhay ni host. Yung charger mga guys, mag-charge tayo. Silubat yung isang phone natin, na. Ayan, magpapantok lang tayo mga guys. "5:15 pa lang ng hapon host at dito pa ako work." Okay, sige, magandang ang tawag nito, mag-ingat sa work, Ma'am Pobreng Ami, no? Ay,
Sana'y makapahinga ka soon pagkatapos ng trabaho, no? Ayan, nandiyan ang ating kaibigan, si Malaking Papaya. Yan, Miguel Miguel Love, shout out. Gusto mong umakyat? Malaking Papaya. Hello, kumusta na? Ayan, maganda pa rin. Ito, stress, Malaking Papaya. Ang dami nating ginawa ngayong araw, no? Ang daming ginawa ni host ngayong araw. So, medyo stress tayo konti, no? Ayan. Unya na host, nako kaaway ron. Kinsa man kaaway naman sa man siya, eh. Okay lang host. Ayan, maraming salamat mga pobreng ami ha. Ingat sa work. Kinsa man nimong kaaway, Malaking Papaya. Oy, ano man na. Oy, ayaw nang away-away. Oy. Pati ka na mag-away. Ayan. Mega love shout out sa OFW family in Japan. Tamsak host. Tamsak Dan host. Ayan. Nakasipi lang ako. Ayan. Maraming salamat ma'am OFW family in Japan. Ayan. Galing ko sa trabaho. No? Papaantok lang muna. Tapos mamaya matutulog. Agi-agi na sa bed. Ayan. May pagpapahuway. Ma'am OFW family in Japan. Hinaut, nag-relax na sa Katri, no? Yan. May pagpahuway. Sabi mo, new friend lang. Hindi, isama kita. Sinong papasok dito, no? Isama natin. Kasi may bago rin akong gawa. So, isama kita ng pobreng amin, no? Bigyan kita ng dalawa. Lahat ng pumasok, no? Ayan. I-check ko dito kung meron pa akong alagad na hindi pa nakakapit kaya pobreng amin, no? I-kapit natin ito mamaya. Ayan, hi ma'am OFW Japan, sabi ni Malaking Papaya. Maraming salamat. Oh, relax bro. Ay. Ang sarap ng buhay. Ang lamig yata dyan sa Japan eh. Napakalamig dyan sa Japan kaya ang sarap mag-relax. So, lumalapit nga yung iba sa ano nila. Ano ba yung tinatawag yung pausok-usok sa loob ng bahay? Chimney ba yun? Eh, hindi ko alam yun. Yung iba nagpapainit na. Ayun, Malaking Papaya pa BG. Maraming salamat, Excla. Ayan, okay lang. Ayan, maraming salamat mga pobreng ami sa iyong pag-apunta ngayong gabi sa work. Ayan mga guys, si Mama Pobreng Ami na. Napaka-generous yan ng WH mga guys. At lagi din akong piniplay niyan ni Mama Pobreng Ami na. Parang si OFW family in Japan lang din yan. Ayan, replay ko lang ni Ogma ha. Naka-play pa mo sa laptop, gibiyaan rin ako. Nisad na ko room kay siga na sad mata sa isa. Wala problema, Mama OFW Japan. Uy, wala problema dyan. Kay bawal na ko ni mo, Mama OFW Japan. Wala problema dyan. Oh, autumn na. Tugnaw na gid-host. Oh, di ba? Ay, how I wish na makaanha kong Japan. Sis. It's dreams come true. Kung makaanha ko Japan, ha? So, dream come true. Ever na human ko replay ni mo, ha? Ganina. Oh, salamat naman, Excla. Nag-comment gani ka dito, no? Kay wa sa premiere ni mo ganina na birthday ko. Ay, nakakaon din ni Kuhumba di si Kuan. Si Malaking Papaya.
Ay humba dito ganihan no. Sino kay ning Simon na niron kinakaon ni humba no. And oo tinabangay lang gyud. Ani mo diri ba kay mag-sushi ta? Asa man dapit sa Japan ang imuhang location Ma'am OFW family in Japan? Sus, dako kayo placement diha eh. Di mo kaan na diha Japan kay dako kay placement. Pero, and Hiroshima, oh, sure. It's a big city. Hiroshima, amo, ayan. So, may pag-relax diha ma'am, OFW family in Japan, no? It's an autumn, no? Di ay, wala ko kabaloan ng placement dako di ay. Dako kayo placement ang Japan. Kaya ang Japan is basta dako na siya placement. Napa na siya kailangan pa ta mo eskwela og Nihongo no before ta makaanha og Japan kung ka ng employment imong anhaon no. So, mo eskwela pa ka og pila ka months before ka proceed sa imong application paingon og Japan. Yan, maraming salamat sa ating 4 million viewers na nandyan. Maayong gabi. Pampaduka ra niya ako ang gibuhat ron. Kana sa tadukaon so toning patyon. O chill time kaya race day ugma daghan mi amigo diri taga Cebu ba. Oo ako husband na 6 months nag-schooling after grad college way back 2009. Nihongo lisod by English diri good. Oh, mao gyud. Paano ko na sila diha ma'am OFW family kung wa ko masayop no. Anang kuan gid sila sa ilang language ba. Tangkilik sila sa ilang language. Mao gyud na sila. Kuan kay na sila no. Love kay nila ilahang country ba. So, mao na akong nahibaw-an kung wala ko masayop no. Ilang gi-reserve gyud ang Nihongo, di ba? Di na sila magpagamit og lain nga mga language no. Tungod kay sila mao na silang klase nga tawo nga mahal kay nilang ilahang country. Ayan, Cindy Dizon, hello. Ayan, big love shout out sa iyo Cindy Dizon. Welcome sa ating LS for tonight. Ayan, umaya ay screenshot ko to. So, puntahan natin si Ma'am Pobring Ami, si Cindy Dizon, at si Juan Vlogs. Let's see, OFW in Japan din. So, tingnan i-check ko kung may mga hindi pa nadikit, no? Ay, si Cutie, wala pala yan. Hi, Ma'am Cutie. Welcome. Sige lang, dagdagan. Kung anti ka, Ma'am Cutie, no? Ikaw din ni Cutie. Daghan kini siya kuan ba? Ninja si Ma'am Cutie nga di ta kaila ba, no? Hadlok maila ng imong kagwapa, Ma'am Cutie. Yan, sige lang, i-check na ako, unya na kung matagaan ti kaga ninja na yung mga ninja nga wala pa na ako makapit sa imo, Ma'am Cutie. So, ako ihatag mo. Sekreto ra kayo ni siya, Alien 2. Mao di ay. Sila nga unsa man joy nga sa imuhang kuan Mama Cutie, unsa man nga sa imuhang pinaka main account no?
Ay, Tagalog ba si Ma'am Cutie? Huli ka. Ikaw pala yan, host. Oh, ako to. To host, gawas ako ha. Replay ko lang ni Nighty. All mga gwapa. Okay, good night, Ma'am OFW in Japan. Sleep tight, no? O niya, pahuway o tarong. So, inom daan og tubig before matulog, no? Kaya, mas nindot ikatog kung nakainom kag tubig before matulog. Ma'am Cutie, Tagalog ba si Cutie? Makakaintindi ng Bisaya. And oo, salamat host. Ingat all, sabi ni Ma'am OFW Family in Japan. Ayan, maraming salamat. Ayan, ingat ka rin, Ma'am OFW. And ingat kayo dyan. And malaking papaya still in the house. Kinsa may mong kaaway ay malaking papaya ay kinsa may mong kaaway. Ha? Kinsa man ay mong kaaway. Nawala na si Ma'am Cutie. Ma'am Cutie, nandiyan ka pa? Umalis na, lumipad na. Lumipad na si Ma'am Cutie na. Yan, Cindy Dizon, Cutie White, maraming salamat sa pasilip-silip dyan.
Ayan, maraming salamat, Pinky Pound, thumbs up host. Sino si Pinky Pound? Sino yung mini Pinky Pound? No? Magandang hating gabi sa iyo, Ma'am Pinky Pound. Maraming salamat sa pagpasok sa ating radio dito sa YT. Magandang gabi sa iyo, Ma'am Pinky. Ayan, mamaya didikitan kita, Ma'am Pinky, na. Kitan kita ng aking dalawang alagad. Ini-off ko na yung camera ko kasi ayan, konti lang yung pumunta dito, na. So, yan maya-maya ay bigyan kita ng jacket. Baka, kaso matagal-tagal pa eh. Sana makapagbaba ka ng bahay. Pakibaba na lang yung main account mo, Ma'am Pinky, or yan yung main account mo. Pag yan yung main account mo, so pupuntahan kita.
Oo. So, ano yung pinaka-main account mo? Yun ba yung pinaka-main account mo? Kasi puntahan ko na yan. O meron kang pinaka-main. So, kung may pinaka-main ka, pakitype na lang po. At pupuntahan ko. Ito. Sige po. Sige. Puntahan kita. 81 subscribers. Ikaw ba to? Bago ka lang nagsimula? Sino bang mga friend mo dito? Titingnan ko. Sige, salamat. Yan, walang anuman. Titingnan ko sino ba yung mga kakilala mo na kakilala ko rin. Baka meron akong kakilala. Sino ba dito? Sa 12 na yan. Oh, I see. Si Laktoy TV. Kilala mo si Laktoy TV. So, galing ka ni Ma'am Jana, no? If I'm not mistaken, galing ka ni Ma'am Jana. Ayun. Si Ma'am Jana, nakita ko sa ano mo. New Art nag-introduce sa'yo. Si New Art. Sino ba siya? Tignan ko nga. Jana din na yun. Si Ma'am Jana. Sige, puntahan kita. Ayan, sa dikit na pala tayo. Ayan. Dikit na tayo sa main ko. So, dagdagan kita ng 2. Maraming salamat sa pagpunta, Pinky Pound. Bisaya ka ba, Ma'am Pinky? Ano nangyari sa sounds ko pa? Hindi na tumutugtog. Ayan. Tumuna tayo. From Davao, Bisaya. So, nag-ILS ka na, no? Nag-ILS ka na, kailan lang? 16 hours ago. Tingnan ko yung saan ko ba? Saan ba yung play? Wala kang 1 minute. Yan. When I look into your when I look at you. Ayan. I-play ko itong when I look at you. Kasi bawal na mag-play ngayon ng mababa na video. So, kailangan umabot or lagpas ng 1 minute. So, bago ka didikit. Tingnan ko to si practicing when I look at you. So, ni-request pala yan. Na-request ng iyong kuya, na. Napakinggan ko, Mama Pinky. Huwag kang mahiya. Uy, nindot mo ni kagtingog, mahiya-hiya po eh. Nindot mo ni kagtingog, ano maulaw man ay. Igawas ng talent. Ganda ng boses ni Ma'am Pinky. Bitaw, nindot kagtingog, Ma'am Pinky. All you need to do is just keep on practicing, no? 'Di ba? Keep on practicing. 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 Keep on practicing.
Keep on practicing of your talent, of what you have, because you have the talent of singing. Naulaw, ayaw ka ulaw. Ayaw ka ulaw, Ma'am Pinky. Nawala daw siya, nawala guys. Taga-asa ka, host? Taga Cebu ko pero nagtrabaho ko diri sa Brunei. Taga Cebu ko, Pinky, no? Ayan, maraming salamat. Dumating na si Sir Vince Kurt Joseph. Ayan, hello, hello, hello. Good evening, good evening, good evening. Kasama si Sir ML3B Vlogs. Tamsak Dan. Ayan, maraming salamat, sir, no? Ayan, hindi kayo busy yung dalawa, sir. Si Vince Kurt Joseph. Ayan, may bagong kaibigan tayo, babying baby, si Ma'am Pinky Pound, taga Davao, no? Ay bagong pasok dito. Yan, playing ko sa isang video which is the Practicing When I Look at You by Miley Cyrus, na requested by his brother. So, ayan, dikitan ko to pagkatapos. Tapusin ko tong video ni Ma'am Pinky. And mega shout out sa lahat, sabi ni Ma'am Pinky. Kulos ra ko na yung nahibalaan. Okay rin ang Ma'am Pinky. Ayan, sir, walang busy sa amin, host. Grabe naman, sir, ML3B Vlogs, no? Ikaw ba yung nagdala nito, sir? Yung, may nakita akong isang video dun sa, na yung out of town. Tapos dinala mo yung sasakyan niyo, sir. So, ikaw ba yung nagdala nito o ang iyong misis? Kasi paano pag namamam kita kaso si sir pala yan? Ayan, si Vince Kurt Joseph is, kung hindi ako nagkamali, anak mo ba yan, Sir ML3B? Ayan, anyway, natapos ko na yung video ni Ma'am Pinky Pound. So, dikitan ko na to siya. Si Ma'am Pinky Pound, ayan. So, yung isa, hindi na ako magbakas sa isa, Mama Pinky Pound. So, ipakita natin, pakita tayo sa camera para pakita natin kay Ma'am Pinky. Ayan. So, dito sa isa, ayan, Ma'am Pinky, dinikit ko na siya. Ayaw makita. Medyo blurred. Ayan. Tapos dito sa isa, hanapin kita, Ma'am Pinky pa. Si Ma'am Pinky pa. Ayan, sir, Vince Kurt Joseph at si ML3B Vlogs. Bigyan ko rin kayo ng tigda-dalawa mamaya, sir. Yung legit na ninja ko, no? Ayan, maraming salamat. Ako to, anak ko si Vince Kurt, di ba? Yan, napakabait niya na Ma'am Pinky Pound, no? Napakabait nila ni Sir ML3B Vlogs. Bago lang kami nagkadikit, pero ayan, sumuport agad, no? Sila po ay mga monetized channel na, no? Kung may time ka, Ma'am Pinky Pound, so puntahan mo yan si Sir ML3B Vlogs at si yung anak niya si Vince Kurt Joseph, at huwag mong i-skip yung harang nila. Ayan, para magkakaroon ka naman ng mga supportive na
monetize channel na, no? Mama Pinky Pound. Ayan, puntahan kita sa pangalawa kong ninja, Mama Pinky Pound. At idikit ko na sa'yo. Ayan, hindi na ako magbakas para kapit na kapit. Ayan, dito sa pangalawa. Ay, makita. Ayan. So, dalawa na, no? Dalawang cellphone to. Ayan, done sa iyo, Ma'am Pinky Pound, no? Ayan, I hope to see you again. And, ayan, pasyal ka lang dito at minsan nag-i-LS ako sa umaga. Mas maraming tao sa umaga kasi gising pa yung mga kaibigan at ngayon ay medyo nagpahinga na yung iba, na. Yan, salamat po ng marami. Walang anuman na, Ma'am Pinky Pound. Maraming salamat din sa pagpasok mo sa aking munting tahanan. Ayan. Ano bang bago ni? Yung ano pala, sir, ML3B Vlogs at Vince Kurt Joseph, no? Puntahan ko yung mga bahay niya, sir. Baka wala pa akong, hindi ako na-replay doon. Kanina nag-premiere ka, sir, ML3V Vlogs, no? Umalis ako dun sa kabila. Nano ko dun kay Ma'am Joy ba? Yan, ML3V Vlogs. I-replay ko yun, sir, yung ano mo, sir. Yung premiere kanina. Ayan, nag-EML yata to eh. Ayan, one day ago. Saan ba yung pinaka ni sir? Yung pinaka. Wow, nagluluto rin pala to si sir. 2 days ago. Yan natin yung playlist niya. 1 day ago. Ito nakita ko to si Afton Family reacts to Among Us, Mimis. Ang inahan lang nagdala sa, ay Bisaya din ni si. Bisaya din ka Sir ML3B. Pinky Pound Baby Papala House mo di kita na kita. Yan, dagang salamat. Bisaya po na siya Sir ML3B Vlogs, no? Pay, bakit nawala ka sa GC? Ngayon, inigawas ko kanang bay kay nakuan ko ni Ma'am Joy ba. Kailan ni siya pangasaba, oy. Sakit ng ulo ng sige pangasaba. Kasi makaistorya taga dili mao no. So likay na lang ko kay. Sige siya pangasaba din ha ba. Sa una pa na. So pasensya jud kay ako malikay jud ko mga ingon ana no. Sir ML3B Vlogs. Malikay jud ko sir kay di ko gusto gubot. Katawa. Ang inahan ni host, ang inahan din nagdala kay Koan, Vince Kurt Joseph. Kasaba is real, yes ma'am, Pinky Pound. No? Na ang kasaba diha. Okay ra kung ang kasaba is okay kayo, pero kung nonsense na mga kasaba is pati na sad na siya, dili na sad siya reasonable, no? So, ano pang dahilan na mag-stay ta sa usa ka organisasyon nga nay mga ingon ana, no? Makakita lang tag mga bikil-bikil. So, kita mo likay, di ba? Maraming magmamahal sa atin. So, daghan pa tang mga amigo, dili ra sila mga amigo-amiga, no? Mga tinud-anay nga mga friends. So, kung tinud-anay jud nga friend na mo, no, bisag wala pa mo sa grupo, kung supportive ka na tao, no? So, support yun ta. Dili lang yung pakitang tao lang kang ingon anak ka, masupport ka, pero is no need na mga ingon ana, no? Kung mo support kasi yung mga amigo-amiga is support from your heart, not from your cheek. Di ba? So ingon ana ra na mga guys kung sa YT world, bisan tuod pa man bisag ko ani siya. Mura siya ga social media, no? Pero when it comes to support mga guys, because we are not famous ba?
So, ana ragod. Luto sa ako host. Tambay lang sa ako dre. And maraming salamat Ma'am Pinky Pound sa patambay. Yan, Miss Julie. Mega shoutout. Hindi ko napansin si Miss Julie, no? Mega love shoutout sa iyo, Miss Julie, at kaya Sir Litty Boy S. Ayan, maraming salamat Sir Litty Boy sa sud, no? Yan, na-chismis na mo to pagbiya na ko, no? Gipangutana ko ni Sir ML3B Vlogs. Ayan, Pinky Pound, dinikita nakita ingon si ML3B Vlogs, no? Yan, salamat Sir Emil. Sir BG sa ko kaon sa karon pa ka out gikan jud. Ayan, daghang salamat Sir Litty Boy. Ayan, ako ba yagi babae mo nga premier ganiya sa GC ingon wala na daw ka. Oh. Kay ani man gud to, na man gud mi schedule nga premiere ato nga time ngun ato ba niya. Murag pag copy paste niya sa isa ka message dito nga nakasulat premiere. So i-erase niya nga ako ang premiere ba. So meaning to say murag lain ba. So di siya gusto siguro nga na mag-email mag-email. na mag-premiere ato nga time. So ayan. Yawa na lang ko kay wala man sa sila naghatag og rules daan nga before unta sila mag-copy paste dito, no? So nanglan maghatag jud ka rules pero na ganang musud kag organization, no? Na jud na rules daan before ka mo mubuhat og mga unsa diha, no? So para aware, para limpyo ang para limpyo ang pagdagan sa organisasyon, no? Dili lang kay magkuan-kuan ka diya, maghawd-hawd ka. No, it's not like that mga guys. We have freedom to mubuhat og unsa itong buhaton sa YouTube. So depende ra na nimo kay kabay nagdala, no? Kung support ka sa imong mga amigo, support ka from your heart. Dili lang kay support lang aron especially mga sorry ha sa mga monetize, no? Di porket monetize na magkailangan lang kag mga supporters para sa imong revenue. No, it's not like that mga guys. For me, YT is not for revenue or whatever. So, YT is for friendship nato, no? Magkailatan niya, tinabangay gud ta, no? Di ba? Ang angway mo biya sir nga mapa. Sana all na lang ka. Ana dyan sa Little Boy. Ayan, Miss Julie pa, BG. Maraming salamat, Ma'am Julie. Gugura tayo. Lagi, Ma'am beans skirt na. Dugay na, babay. Ang sa ibot ni mo pasabot, Sir ML3B Vlogs. Dugay na, babay. Sa ibot ni mo kapasabot nga, dugay na. Hagdan sir. Sige, tagaan ti kag hagdan sir. Palpa ko lagi kayo na problema sir. Daray hagdan ay. Anyway guys, bisa gusto mo saka, no? Yan natin hagdan dara haron mag-istorya tagtarong diri sa taas, no? Ayan, daghan king salamat ni abot si Sir Palpak Gaming og sa tuwang monetize channel nga mag-asawa ni tan-aw gini silang duha, no? Si Sir ML3B Vlogs og Vince Kurt Joseph. So yan tako ay tag-utang ani nilang kabubot, ano? Bisag monetize na ni sila, so naagya po ni dari nato bisag ni hawa ko sa group supportive pero naa sila dari no naglikli sa tuang LS. So daghang kayong salamat Sir ML3V Vlogs og ni Ma'am Vince Kurt ang nagdala sa account ni Vince Kurt Joseph. Ayan, daghang salamat. Ayan, gigutom ko banyak sa bike. Sige sir, kaon lang sa sir. Oh. Nag-up-on mo na. Ya, ga-up-on mo ka diya, sir. Kaon ta. Sige, sir. Kaon lang, sir. Ha? Kawan mo sa YouTube. Katawa, sir. Little boyo. Mapay pag-upload mo, sir? Daghan ni hotoy Huy! Yahaya. Nasa Little boy niya? What? Ako na dyan? Ang kawan ako? Ay.
Ah, Dekorasyon sir, kasili ba? Kasili. kasili, oy. Ah. Ini ada uli ko di habi. Ano nata di habi? Oh, dol na kayo. Lagi? Oh, baklay ra ba? Rar, rar. Ayan eh. Dili ko kabayo mo sa kay taas kaayo imo hagdan. Ingon si Sir Emil. Agay mo dito. Ganyan mo kasugod sir? Gaming ah. Basketball, patid-patid lata. Ganyan mo kasugod no? Ganyan na sila. Pag-abot ulit na city. Ewan na. Pila na nahurot. Wala na eh. Tumba ng pan? Tumba ng sudlanan? Tangla ni aming awa na wala dira ko kay naman na diri madugay na. Nata dito no? Wah, Labi lang. papas. Naiiro bay. Ang sa man to si Ma'am Joy kaniya, ang galain jud akong kabuhi ata da. Yang yaw-yaw dito. Ay katingugon ako sir. Ha? Katingugon na igniha ba pero ang gipugngan ba. Sakti. Sagdira tayo. Inanay ko na mga sising baboy. Alis ko na. Ay, siksi. Asa man sir Lite? Saka sir Lite. Mari ibis na? Tulog na, sa ito natulog mga alas 9 ba? Nag-chat dito sa Pikas group nga matulog na kung siya. Bang, na di magpikas group dai. Kato di nga itong gabilan group sa lapad ba? Ay, bulga. Latar kayo? Nara ba si Kuano? Nara ba si Siksi Julie? Lagi? Miss Julie, akyat ka Miss Julie. Kung hindi ka busy, no? Remembrance. Eh, kasama natin si Sir Palpa ko. Ay, bago dia sir, si Pinky Pong, taga Davao, Bisaya. Kinsa sir? Kana si Pinky Pong, tanawa dara. Yeah, Pinky Pong. May na mukanta sir, tanawa na iyahang kuan. Adto yung balay. May mukanta eh. Nana sa GC? Ay wala sir, sa ako ana. Ako ang friend ako ba? Oo. Ilan to nga dito gusto mo apil. At na pa doon. Ilang taon na dayon-dayon? Kasi na yung kauban niya, sir mo na mga kauban sa kuan, trabaho. Ako yun? Ay. Parion mo na yun, parion. Bugalon sa na. Wala ka pasar kay pag ato sa simbahan, dadadala mo rin Diyos. Di naman kasya dito kay na naman San Miguel nga dapat rin Diyos. Gani ulang mingon si San Miguel, mo tagayon ta na. Tanay San Miguel dapat rin Diyos. Ato ni Imix, mistisa lagi ka lang kagawasan na mistisa. Gawa na ko. Katawa si ML3V Vlogs, oh. Bisaya din na siya, sir. Kinsa man? Si Sir ML3V Vlogs ba? Bisaya na. Taga ko na bukay di. Di ba Bulacan may laha? Bulacan?
Ay, kamo na Bisaya eh. Ako, Bisaya day. Asa man ni Sir Liti eh. Tagaan taning hagdan. Mapa ni pagkabot, duty na. Ah. Imong amigang kuan day, tiguang asa maron tulog po to. Asa, asa karon. Si Charmin Guwang ba? bakang. Guwang bakang. Gawin kayo to busy kayo. Nagani mo na maliwat sa iyong ate. Ya, wala liwat eh kay ang usa bakang, usa kuan man, baboy mo no. Ay. Pag video game, di sir, para di... Ha? Ah, unsa sir? Pag video game mo ba? Para ayos ba? Ay, tanara may kuan eh nang kuan ba salida, Chuchu TV. Ah. Sir Liti boy, are kaon sa taas ba? Saka ba? May interested ka ba? Chuchu TV lang sa meron kay kuan. Wala may ari si Ikla no? Na, di na ganihan. Yan ako na siya kaaway. Kasi yung kaaway niya. Awan ni Ikla. Wa nagpugno tos uyab oy, klaro kayo. Wala na ron. Basta mahilom, klaro kayo. At nga ng bro Robs good. Kaptay ng bro Robs. Saba kayo, nagbugno na pero og nahilom na wala igo na. Ay, Bulacan na si kuan ay Emil Tribe. Nasa bulakta na siya. Kamaong siya. Mindanao ko. Bulacan karon Mindanao na yan ay. Ay, natawag ko na yung asawa. Hindi ko kasama. Sampungin ng dunggan. Karon ako type human kaon ako. Ako kuan. Ako ilantaw ang isa ka cellphone. Sige, sir. Salamat, sir. Naligsan ako. Ako mag-video. Karon ba? Why? Ako na ito na kanan kini. Oh, kuno ang to magwantay ka na. Asa dapit sa Bulacan ka, Sir ML3V Vlogs? Ano ko diya sa kuan sa may Pulilan, nakapuyok o Pulilan? Tala may Dragon Balls Dragon Balls. Uy, pag sure, oy. Dragon Ball power Basta na yung masuko ina mo poweran. Ayan, Michelle Miguel. Oh, nas Michelle Miguel. Michelle, kumusta ka na, Michelle? Michelle Miguel Kigol. Marilao. Nasa Marilao, Bulacan si Sir ML3B. Oh, Marilaw siya pero Ang sama ni si Michelle, eh. Dili Michelle, dili na si Michelle. Kwarto ni dili Michelle lang sa ning kwarto. Ha? Pero wag styles good. Alaan man yung CR na kung kwarto sa pampa ko yun, tutulog CR siguro ni.
Nauna, yeah. Marilao, Bulacan. Layo ra na sa kuan sir sa kanang Marilao, layo na sa manang pinakalungsod dara. Kalimot mo ko nang na yung mga bus ba diha ba? Miss Julie, nakita na ni Vince Scott Joseph si Lefty Shafi. Nadikita na niya. Kaila din mo ni Miss Julie Vince Scott Joseph. Ano yun mo? Saway ko answer, saway po ka sa ibis. Dali ito mamata. Why, daros ko na. Pasok ro lungag. No? Pasok ro lungag. Di ko to lagi natulog to kay dugay kina matulog. Tag alas 3 na matulog. Magsige mo nagpangisda. Lagi dagan kay hapit na mag 1K ba. Oh, hapit na. Abot na ka ng kuan. Abot na og. Abot na ka ng. Abot na lubit. 999 ato na para graduaton. O saray po no. Sa GC lang man ni kaila ni Miss Julie. Sa GC. Wah, Alex Gonzaga ni Sakao. Ay, gwapa kay Alex Gonzaga. Hello, Alex Gonzaga. Natay celebrity ni Sakao. Alex Gonzaga. Saglit sampungin ang dunggan sa iyong asawa, sir. Ito. Pana po na kay hasang si Sir Palpak, oh. Palaway na ni siyang kabayo. Dugay na kay kawakain ng kabayo, eh. Ano, no? Ga-ob-obsad. Isa answer. Tambay ba? Kailan itambay dyan? Sige, salamat. Lang? Pagkaon lang dala? Mag-iwas ako. Bawas na mga notifications ng mga subscribers. Gaya ba? Na. Na humana to 3 hours, oy. Kedua na. Kailan itambay dyan? Host out sa kasama. Out na ko work mode na. Set out. Ikila na sila si Sir. Single 3D. Nandiyan na yun, may radyo. Six class at itong angay pa sa kaon kay siya tong misi mo tong ibaliw. Lagi. Ako dan chatan nag-aaway siguro siya uyab siguro. Chatan sana ako. Mo walay klaro na kayo basta mahilom sir mao na to. Oh, ina na basta mag-away. Ay, nag-online ba? Oh? Di na ako tarugon eh. Bawa na eh. Ano nangyari? Ano si Kuya sir o niya? Klaro na kayo na. Nag-ungot pa to, nag-ungot. Mapay pagkawat mo na? Ha? Ano? Dana po no? Ha?
Hagad ko nga tong umapa niya niya ba? Kung kumadtoy. Diya ka yung inom? May pam dyan, sir. Sige na mo ginom. Kaya di, uhaw na kayo. Inom mo tagkuhan ni. Wala rin daw siya, sir? Ay, wala kayo eh. Ban. Ha? Ay, Ban may mga limong may diri. kabayo nila ang daghan nila kamil man. Kanira kita to, oh. Pautog ron eh. Ay. Tamis. Awa na mag-reply sir si Xcla. Klaro na kayo. So, tay. Uy, noon sir, ito si Kwan ganyan. Kamu man gabikil ato sir Lite, si Baboy. Di ay? Ara si palpak una to ning thumbs down ba sa kwan mo tong ibis ko sa kanang nya dai sunod sa ko. Sa Katong thumbs down ba kabantay katong gi-copy paste ni ibis nga kanang schedule ba. Di ba thumbs down ka to? Ah, oo. Ah. Nya thumbs down sa ko ato. Nya mo nang mo gingon niya nga kanang bastos daw kuno si palpak ug ako. May man to iya nga kang ibis man tong kwan. Mga na kang ibis kay tong message kan di kito iya. Di man to iya. Ato. Dara malaking papayo. Malaking papaya. Dara gusto ni mo malaking papaya. Malaking papaya daw. Paningot pag malaking papaya. Xcla sa kaday. Ay ka, sige mag-gisi ron. Saka na ron mara naglipakon ron man. Nag-inom judi ay kuno sir. Kaka-explore na. Narap ko din relasyon na pag Di ni mo saka sir. Kaila ba ka nako? Na may istorya sa ubos. Hubog may extra siguro. Hubog na sir, klaro kayo. Juan vlog, taod-taod sa kumatugoy. Saka lagi dali dai Xcla. Ay, naog sir pagpak noon. Ako ganahe itong misis ni Ma'am Joy Ganiya Sir Lite. Ambot ni kalit ra man to siya kay kang ibis ra man tugod nga kang ibis man to nga message kanang git ni thumbs down si kwan ba sa katong schedule ba ni thumbs down si palpak nga diyon. Ni thumbs down sa ko suko man siya nun nga di man to iyang message good. Mura ko ano eh. Sensitive Yeah. kayo. Nya iya pa jud ang giingnan nga kanang padayon ko ni si mong panaw giingnan siya nga angat mga ana siya ingko ayaw na pagsulti na Madam Pearl kay bati kay na nga kanang words ba. Ang giingnan ingko may pag moingon ka nga kanang magpasalamat ka kay salamat sa kaninyong support ba may pag moana lang ka di kay moingon kag panaw bati man ginagod. Oh, jud. Ana siya nga dili ko na siya bugo ko na nga mo kuha mo sa nga nang kanang mabuhay og istorya nga
wala dili ko no sa kanang dili ko no mauban kun na. Pati man kay nangingong panaw gud kay lain na kay nabaya minaw. Mao lagi. May pagmoingon na siya nga kanang mga may pagngayon na siya pasalamat sa kanang kuan nga na ba salamat nga sa imong support nga ana ba di kay niya na pagid siya nga kanang nga dili na kuno ka priority nga kay wala na kuno ka cheesy ang na kuno cheesy may priority kuno kanang i-support ko na kuno ka Jesus. ang gingnan ko bisa pa nagwala ingko bisag bisan og wala kada sa GC Madam Per nyag supportive ka di lang gyapon dayo mo support ang gingnan Di ba? ang gingnan dahil kanang kuan may nga na gud basta pag wala ng karas GC mo support ka mo kuan kay mo support kay ang gingnan bisag wala ng karas GC kay supportive ba si supportive ba river ba nya bisa pag wala sa GC di support gyapon ka di na ko sa support dai kuno kay basta kung may kadungan mo nay kadungan og premier ba ana ang ila ko nang i-priority katuyo ko nung naslan GC okay na rin ka na bahala siya Bahala sila, sir. Ako na. Kaya man, sir. May problema. Dili raman sila nga tuwa. Ang support sa tuwa. Plastic na ilagot. wala lagi sila mo wala sa mga sa premier ganyan sa Ha? wala siya mga mga premier lagi Wala bitaw. ano ka Wala nang problema ay. Wala problema man na. kabuing hindi nga rin siya amot Sa kanina mo una siya ato Hindi ka kauban na muna niya sa una pa. Nanana ko na daw na siya git. nga aligre mo kita may tulong palpak ng ibis unta kabuang tos GC ba wala kay suko ganoon aha kere kaya tayo mahimo na iyas na Ang mga lagi. Ay, Buyag. basagdaan na sir eh. iyas na Dili bitaw siya nag-play bitaw sa ako kang sa kuang kuan, ako ang igsuon pod. mamulang gihapon Katong mga taga Japan. mamulang gihapon sir pag monetize niya di ba ingana beto siya nga kanang mo todo support na kuno siya sa tanang kuan kuno para ka mo sa mamuni yung pagka monetize no nag self play na no ng buing Nagsigig pa nga sapa. mo kana niya di na mo support Magmuni-muni lagi, magmuni-muni. uy klaro Ay nako. Ay, malaki Yan na siya. Ni nga ana siya nga promise guys, mamuni gani ko. I-support ako, itudo support ako sa inyong tanan. Sus, pagkamuni hinampak. Basta mamuni ko, kini si Ikla, kung pangasaon. Mawayan nagsamot sir. Kana grabe na Islam. Ako rin yung kanang, Katawa. ako rin yung istakan Pinmig Red Horse. Bugo na Islam. Ay, sige ngisi. Ikla. Si Islam. Nasugot mo si Islam punguyaban ako sa una. Uyab man tayo ng Islam ta. Ingon siya dong, uyab ko na mo. Naamong ratos Mobile Legends, napit mo kauyab ning hinampak. Uyab ko na mo dong, oy. Nakoyab ko na mo sa email. Hapit Ikaw may ko kauyab na ng si Laila. hapit may kauyab ng Islam kay kuang ko gud. Kanang gosyon nyag udit. Kahilas gud ni muliti boy. Kahilas gud ni muliti boy. Islam ka kapoy type de. Islam pag musaka ka.
Sakaday, X-Class, sakaday. Baga kay kag naong. Laway. Uy, X-Cla kanang murag ang tambayan ni X-Cla ba murag open man siguro para sa mga series siguro pero inom wa man guro inom da guro. Na, suwito kayo nung. Oo na lang, suwito kayo nang. Nawa na, naras mga imnan. Bitaw? Nakatagay ra man si X-Cla sama sa una kaysa atong Diyan Luyo City Mall ba? Nag-video kami ba? Padong siya duty. Na chatar ko hapit sa dire kay namin dire. Hapit dahil siya. Wa mo kayo agda-agda ng inom na yan. Oh, wait, agdag kuha baso. Kami na sa diha. Kami na sa mga balbahutog. Mga balbahutog kay mong dagko no. Hoy. Taya lagi ato lagi. Punalipay mo sa kwarto na 6 lagad kay nag-heart kung mata kita niya gud. Nakita, day. Okay. Guwapa ra ba kay si X-Cla personal? Tungkol sa kagawa pa, nagoy mag-ilis na. Di buwagan eh. Uy kanang paminaw sa mo. Oh, ambot asa man ko nimo ato giadli ti boy. Sa Na. nabulog ra to. Amin kumanta oy inampak man ka. Sa email ra to eh. Nakita ta to. Maglimot-limot na yun. Dili ba giad mo ko nimo sa Facebook ato nga no giad mo ko nimo oy. Adi kay nagsabot. Nanghatag na kag Facebook. Kaya Nanghatag mag Facebook no ka to. Magduwa tag email. ako pa nang hatag sila son. Amaw di mo tuuno ni ana ka nga i-search ko. Los. Wa may ko nang i-share ko na nara ko din relasyon. Na ana bitaw siya dong anak ko sa relasyon ko iya ay. Oh, ni ana si Litibo nga ni ana si Litibo nga sa tawag na ko DC nga ari diri ka nang kay diri sa PNG kay naami diri nagkinantahay kuyawag ingon sa pagdalag chicks nagdala kog chicks. Dot yung kubuk anak pagid ding gida pagid. Anay dito na anay. Oh, dok kubuk anak. Hi, Miss Julie. Hello! Gurap. Natutuwa ako sa inyo, wala akong maintindihan. Binibenta niyo yata ako. Yan, di anay, abot na. Hi, River! Hello, Miss Julie. Hello. Hello! Wala kang papaya. Natatawa ako kasi. Tawa ko ng tawa dito sa baba. Kasi si Alex Gonzaga umakyat, kaso Bisaya. Umakyat si Budol. Budol! Alex Gonzaga. Kumusta kayo? River, kumusta kayo? Okay lang. Dapat pala tinanggal ko yung camera ko. Ay, yung picture ko yun. Pinalitan ko ng iba na alawit. Si Joanne Vlogs nandiyan sa baba. Oh. Hi, Joanne. Congrats, monetize channel. May test na yan, siguro. Newbie ako, newbie ah. Wala na upload ah? Naong X-Cla lagi. Tumahimik yung dalawa, Miss Julie. Ha? Ano? Tumahimik si Alex Gonzaga. Oy, ba't kayo nagsitahimik? Bakit lang ako? Sige, bababa na ako. Mag-ingay na kayo. Mga bago ng gordon. Kisa may gusto ka? Okay lang yan, Miss Julie. Ano? Okay lang yan. Bakit natahimik kayo dyan? Nahiya lang yan sa'yo si Sir Paul Pacat. Si Alex Gonzaga. Napalpak.
Sir Palpak. Kahilas ha? Ano kahilas? Ano ba yan? Binibenta nyo na naman ako eh. Ano yung kahilas? Kahilas, parang ano ba? Parang, Kahilas ka lang. Gwapa ang kahilas. ayan, gwapa daw. Maganda. Uy, kayo baka binibenta nyo na talaga ako. Wait lang. Kasi si Annalyn. Ang Bisaya. Taga-translate ko rito. Gwapa na. Masara. Wait, tinuruan nga ako niyan, si Annalyn. Taga Cebu si Annalyn, di ba? Leyte? Sino ka na? Leyte pero Bisaya. Yung katrabaho dito yung nagtuturo sa akin Bisaya. Sabi ko, turuan mo naman ako bumati sa mga Bisaya kasi yung mga ka-GC ko, mga Bisaya yung mga yon. Turuan mo naman ako pag binati ko sila. Tapos tinuruan niya ako, sabi niya sa akin, Rebero, ganito, pag lalaki batiin mo sila, kumusta ang lagay kamo? Sabi nga nun. Kumusta ang lagay? So, pag nakikita ko, pag babati ako, sabi ko, oy, kumusta ang lagay? Yun na sabi yan. Ano ba yung lagay? Tanungin mo si Alex Gonzaga. Lagay. Bastos na kasama ko. Lagay yun. Ano ba yun? Di ba lagay kalagayan yun? Lagay. Oh. Pag Bisaya kasi lagay. Chacha, tanungin mo si Ano yun? Vlog daw yun. Ulo. Gago tong kasama. Lanay. Ha? Ay, pagbabayad man, kumusta ang ano? Kumusta ang lagay ng kumusta ang lagayan ng lagay, ganon? Miss Joey. Tawa sila ng tawa sa baba. Ano nakakatawa? Totoo naman, tinuro sa akin yun eh. Tinatanong mo eh. Sabi ba, kailangan akong bumati sa inyo. Sabi niya sa akin, tol, pagbabatiin mo yung mga ka-GC mo dyan na Bisaya, pag lalaki, kasi iba-iba yan, iba sa lalaki, iba sa babae. So pag lalaki ang babatiin mo, sabi mo sa kanya, kumusta ang lagay? Oh, okay lang ang lagay. Lanay paghapon. Tuwa pa naman ako, natuto ako mag-Bisaya. Pinagmamalaki ko pa naman yun. Na-miss mo na yung lagay, no? Yung Joey. Tapos, meron pang sinabi, ito talaga hindi ko makalimutan eh, dati talaga eh. Galing to kay Ma'am Pearl eh. Tsaka kay kila Ma'am Gemma. Yung kigol, hindi ko talaga alam yung kigol dati. Ha? Kaya di mo na ano ba yun? Kigol, hindi ko alam yung kigol talaga dati. Tinanong ko sa katrabaho ko, ano yung kigol, kako? Ano yung kigol? Kaya yung tinatawag ba pag kigol? Sir Palpa. Ano daw yung kigol, sir? Ikaw yung dapat makasagot niya. Kanang Gwapo. kigol, gwapo na. Oh, gwapo ng kigol. Ah, Kanang lagay. Okay. sarap ang ulo ko, Rever. Di ka nanood nung last na live streaming ko. Di mo nakita yung mic ko, ang ganda. Magkano? Sabi ko, replay nyo kahit konti lang. Iba tatawa kayo nun eh. Dami kong tawa dun. Putang ina, ni-replay ko. Dami kong tawa eh. Sige, replay kita. Dami kong tawa dun. Hayop na yan. Napabudots pa ako dun. Ang nakanood nun sila Isa Lopez, si Mary Astria, sila Bay Edward, sila Ma'am Lucila. Sino ba yung mga nandoon nung time na yon? Lakas ko man trip eh. Uy, ba't natahimik kayo? Iba talaga yung angat mo, mga Miss Julie, no? Napakalakas talaga ba? Ako na Parang lang naman. napaka-professional yung dating eh. Kahit hindi mo kaya sa mga Parang girl. Parang lang. Flexible naman tayo. Ayan, si Alex Gonzaga, kausapin mo yan. Alex! Yuhu! Kumusta ang shooting? Alam mo taping ngayon? Ayan, talaga sila. Nahiya sa Miss Julie. Kanina naririnig ko ang daldal ninyo eh. Makiat lang ako, nanahimik kayo. Sige na nga, bababa na nga ako. Ayan na sumali pa. Miss Julie, May comment ako, Miss Julie. Tagay. Mahihain sila ba sa ikaw?
May kukwento ako sa inyo. Namamrank ako ng mga host. Yung mga hindi ko napapasyalan. Usually, pumapasyal ako sa mga 5 lang view. Uy, ang sarap niya, no? Uy, ang sarap. Nag-mute ka. Bakit nag-mute ka? Nanahimik. May pinasyalan ako, Rever. Tapos, 5 lang yung tao niya. Siyempre, tinignan ko. Pero nakasubscribe ako sa kanya matalos. Kasi nag-iikot ako kapag wala na akong binabayaran sa mga comment ko. Wala na akong ginagawa. Nag-iikot ako sa mga malilitang viewers. Yung mga hindi ko nakapasyalan. Ngayon, ang ginawa ko. Binudol ko. Prinang ko. ano Host, budol ka. Yan ko. Galit na galit ang puta. Galit na galit sa akin. Sino ka ba? Tapos nung tinignan niya yung channel ko, hala, si Miss Julie pala to. Hala, Miss Julie. It's a prank. Sabi kong ganun, galit na galit siya. Napipikon na siya sa akin. Nasar-nasar siya eh. Sabi ko, budol ka, budol. Galit na galit sa akin. Bumalik sa akin. Miss Julie, loka-loka ka talaga. Nag-iba kasi ako ng profile. Tapos liba ko yung ang dami ngayon. Daming gumagawa niya ngayon. Guwapa. Tumahimik yung kasama ko sa Miss Jolie. Uy, ba't nakakahiya naman? Kaninang ingay-ingay niyo, tawa kayo ng tawa. Ano ako, pare? Isa na nga lang ako bakit sa live streaming ni... Nagpare na si Alex Gonzaga, oh. Pare daw si Alex Ano? Gonzaga. Ano na, Alex? Ano nangyari sa'yo? Ang programa. Nandito lang si Maharot. Maharot daw. Si Alex Gonzaga kayo. Si Maha Blanca. Kapatid ni Maha Blanca. Ayan nga, kamukha ng Miss Jolie. Sarap ng tagay niya. Oh, tagay ka naman dyan. Pag-uwi ko. Siya Tagay rin din para ako. inom. Tapos inom sa kuha nga para inom ko. Alam niyo ang Red Doors ngayon wala nang lasa sa akin. Ganun. Oh, grabe Tabang ka na. ng Miss Jolie. Anong gusto mo Bakit hindi mo lang yata na ingredient eh? Ano na? Parang mas nag-arap ako ng matapang. Tapang kasi ng mga anak na. Ito lang sa akin eh. Ayoko ng kabayo, Miss Jolie. Sa akin, turo na to. Parang tubig na lang. Uminot ako eh. Wow, Red Bull. Nang patulog yan, River. Sige, ng mga bilat dito. Mga bilat, tapos na tayo. Ako lang yung mainit. Ayan. Sa dong. Unsa dog. So, sa bakit dong. yung mga kasama ko? Gusto niyo makita? Sa dong. Papakita tayo. Bakit ako? Maganda mo na ako. Mukha akong ano eh. Sa dong. Bakit? Bakit wala ka na PPE? Uwi na ba? Ano oras na ba? Oh my God, alas 7 na! Ay, mga dong. Ang ina, magbugas pa ako Basta ng mga machine. dong. Basta mga dong. Ang ina, uwian na pala, bilis ng oras. Toothbrush ko na ako. Wapa lagi Ay, ka dahil. sabi ni Rever, muli mura ka na mura dyan, baka mapalo yung ano ko, yung ano ko. Sabi niya, oy, hindi yon. Pag pinalo ka, alam mo naman, jowa ako si Whitey, di ba? Hindi ka papaluin. Bakit ko Hindi pirahan ka niya? papaluin yan. Dahil, Mag-TikTok tayo. sir, nag-opera ni sila pakti, sir. Ha? Jowa ako ni Whitey, hindi ka papaluin kahit na magpura. Tapos na yung trabaho namin. Wait, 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 wait. Sige na, babay na. Uwi na kami. Sige, bye-bye, Miss Jolie. Salamat. Bye-bye. Tignan mo kapag ka naka-PPE. Babay na. Bye, Miss Jolie. Ingat, ingat, ingat. Oo, bukas ka yan. Ikaw kumain. Bye-bye. Amping diha, amping. Sabi. Yan, Miss Jolie na nga, guys. Tugma ako kayo. Ayun. Galing eh, no? Paano ba mag-end dito? Budol ako. Ayan, maraming salamat, Miss Jolie, sa paakyat na. Ayan. Sige, tapusin niyo yung usapan niyo, Alex Gonzaga at malaking papaya. Malaking papaya. Oh? Napaday mo diha, ado. Di mo mangingog. Oy, palpak, paminaw Tumingin sa ka. palpak. Paminaw sa Akin ano ko, lang. istorya ka din lang.
Una ko istorya ba? Wala klaro. Nilagi siya mo tingog. Bungol-bungol Wala ko niya. Wala klaro yung Israel. We klaro. Ni ano ko Bagay ba na nga, ikaw dito ka ba ni Litiboy dito sabi Angie? Yay, ikaw dito. No, wala gi ko kita. Labi Angie ko. Kita man Ikla. Wa ko kita nimo oy, pahom. Kinsa man? Nganong kakita man kakita day ka na ko oy. Sir Palpak. Sir, Kita ko ni mo kon. Hala, wa jud ko kakiilan nimo. Ay kinsa man nito diha nasubir pa sa poda ding kit og kopras kinsa man nito ikaw man to. Asam banget. Ikaw dito? Allah, ikaw Ay, dito. Narba brura naglang tao. Sabi ba sa po ng message ni brura? Ikla. Mega love shout out kinakusgan Sir Wala Bora. dala. Eh, Wala dito. Matug na mata ko niya ni hapit ko kang River Igit. River Igit. Oy, kakainomdom atong dayok ha. Sige kagkatawa atong dayok. Bantay ka do. Oh, gaya. Uy, kanang paminaw sa mo ni ana man inaano man si shout out Dayo. Dayo. Iya may tanong gisumpayan Dayok. Ano ko ibang buang man ni siya. Pero Sir Litiboy, ni-shot gid siya dito kay mo Sir Litiboy, ni-shot gid Wala siya. lagi ko, wala lagi. Siya sir sa katago sir. Yang gidapog sa ko sir. Oh, ano? Ni anak ko siya sir nga daga. Anak nun. Dua makabuk anak yang gida. Uy! Ano na ba anak Ikla daw? Dua makabuk anak. At anay na di ka Ikla. Nara kay anak day Ikla? Wala eh. Oh. Ang amahan kasi buntong. Magalam na ka. Sa oras sa stress? Kaya nga. Siko? Siko. Extra di ka mag-jogging unya extra sa loyo sa stimul. Extra kay mag-bike ko na extra. Bike ato. Bike. Extra. Uy, kay kanang sayo ko na. Ikla. May pa magtagay ta kay doon ra ko diri ana mo ko sa iba poda ko. Na day ka diha ah. Na mo karon diri. Nag-usa mo ka diha ah. Ala? Ay abaw. O tama pa gid. Oh. Asa ba? Gitaro di. Push ni. Ipaklaro gid nagmayo eh. Ako na mo hangol dito. Yun, Bitaw na. hatri sa doy. Sabi ka na. Gatuwa siya prank ba? No, dia. Dong kano sa man ta pa? Kano G ato Chimol dong. Mag-agar ito na Ikla o ganagwan. Kaya na, nag-abot na to, libre kaon, libre inom. Uy, mga ligo niya tanyog swimming pool. Unsay swimming pool ba? Oy, Ikla, nako na Jimol, na may swimming pool sa akuan, Jimol. Wala oy na address katong kuan ba. Kaya na, mo dive ka, gikan sa igbaw pa doon, ubos, gusto na ikanang kuan, parkingan. Bagi bangkong mamoy. Asa ta betong tulog ka? Paminaw Sa sa Jimon? akong kato gali impungta na ganina nga Litiboy kato kay impungta na nga ganina nga way inumanan sa tambayan. Naaman na sa series. Okay, dito mo ko nakita na ko yung igagawa na ko dito. Na ano, okay na no. Amot lang, okay ba? Ang maparahubog rin kabalaw na. Pag ba lagi pintag lagi. Oy, Ikla, usa mag-oras sa duty. Wala. Kaya hatod. Maybe. Wa kay duty ba Ikla? Naalagi na ugma pa akong Usa oras duty. na. Ha? Tulo man kaadlaw akong diop. Di ba usa oras sa ba duty nimo?
Kung saan oras sa duty niyo ba? Nagbalik-balik, bisag alas 9. Ako ni atkan ko ba, sir? Ha? Ako ni atkan. Balik dito ka duty. Di po Ato rin ako makaagi dito. sa ato makaagi sa Kansaga Bridge. Sir, 10 sir, diretso ang 10. Si po rin dito. Why pa nang hiray ni? Oy, sa pa ato makaagi sa Kansaga Bridge. Unya na mananghid og kanang kahuman, sir. Iangkas this bike sir, siya bro. Kidnapa na. Dako-dako ni di mara guroyo ni bang bay. X-Cla. La. Ya, kamusta man ta ni? Kamusta man ta? Tarong ako ng istorya be. Parang Ano final ba? na. Buntagay ni, buntagay. Video call, video call. Video ko yun. Nakita video pag call naman eh. Nag-meeting, Zoom Ay, meeting ba? basta Zoom po niya. meeting. Wait ka. Basa ko no diha na message no. Ha? Basa niya po no. Unsa na message di mo basa. Oy, bro, Rab, natay di man basaho ng message di mo ni Ikla eh. Si Miss Rain. Ya, saman excla mag-inom na gid mo. Katong payag lagi ato yung payag ba nas mabulo. Der, matay delikado ka ng payag basta nga to ba. Kuyawan jud ko ng payag nga na si nay babae. Ano sir? Delikado nang mahubog na si Ray. Okay raman si excla ro bitaw na. Madara nagsabot-sabot gud. Okay, ano na. Di away bitaw na. Kinahanglan na comfort room. Hoy, dahil excla kinsa imong kaaway gani hoy. Naalay ka ng mga buisit bitaw. Na-visit. Ikla, ang buisit, na-visit. Lagi? Ambot lang ba? Sinaminaw ron siya ba? Ikaw mga X-La. Saan ko na siya? Stalker kayo, amaw kayo busit lagi? Kisa mga X-La. Yan lang, stalker lang. Uyab mo. Imong uyab? Di eh? Wala mo na resulta. Ito nagpa-sounds. Ang uyab din na, wayon. Ayaw ta patay sa inyo si PR ta. Na Dili ko X-La. sir. Kanang, kuha na sir, kanang, kapinet eh. Sige, okay ra. Rat daw? na siya. Katumling akong mga kuhan. Asa ba sa Toto TV? Unsa na imuha ka ng litiboy? Unsa na imuha dira ah? Ha? Unsa na imuha Mga dira? music mo rin sa kuhan, katong kuhan, mga premier ba? Unsa X-La? Unsa na imuha kamera dira ah? Wa mo ko kuha na ko kanang 3315. Di ba ka na nasa lamisa? Lamisa? Sa cellphone na ako eh. Na, di unsa man ni imo gi-video sa mga kaugalingon? Why ba ako ng cellphone eh? Ha, unya ang gibatan nimo diha ah. Amaw gid. Kung magkauban ang kita X-La ula X-La magsakay ta pambot, ihugot tikas pambot eh. Swerte ra po kag magkauban ka na ko no. Hello. Si Tamayo ba? Nakita ni Ikla eh. Hello kuyawa. Lantaw siya sa live ni Ikla ba? Siya, ate ganahan juga ng bayana eh. Ala? Insiko nga. Lat.
Palab-ana man nimo Sir Palpak. Wara ba to pili extra? Basta pagparong pamangihi. Just Lord. Dihara ko nilakaw si Tamayo no nga. Diha na si kanang kuan, ni message si kanang ibis nga kanang Tamayo butiti. Iba Bitaw Sir iba Palpak. sa klaro. Si Tamayo. Ang amaw na ibis nawayod kira sa ibis eh. Grabe nawayod nila. Lumayan kayo niya. Gibasa sa ikla di nadugong ni Tamayo. Yung anak ko. Gibasa. Nag-atbang ram sa tato Sir Palpak god. Nagtinan-away ram tato. Ilala tinatawag. Oh, imo ko ayaw lubuga kay nay naman. Nindot Butiti ko ra dako lang yan. ay lubuga nay naman kada buntag nay mamana. Nanguan ito si Kwanday nanluod. Paminaw sa Ang ibis nga inaway nga ibis musulti mo na ibis gid. Mata ganito ron, bantay na gano'n, panduklon gano'n duwag. Tog toy. Uwi na kami. Oh, sige. Nag-live. Sige, Jole, ang Si Miss Julie ba nag-live? Mag-live na si Miss Julie kada ulit niya. Ah, Tanaw ko niya. budol. Budol ka raw, Miss Julie. tag alas 12 jud ni mag-live si River no. Karon raw kay kanang busy kay ganiha ba. Basta busy ko, gabi ko mag-live. Mo dana. Mm. Palulog. Mo permi ko mohapit nimo. Paray good na siya. Gikan man ko kang Sir Bro Rabs niya. Alala. Sweet kina sila oy. Okay. Walang iwanan nila, walang iwanan. Kantahe oy. Pila pa kabuan si Xpla nag-YouTube katong Ay. Dili ni sungana. Yung ana ra. dali ra kay naka 1K ang buhay mo tugtog. Grabe addict jud ay ko ana. Grabe sad. Bitaw ko nang yaya na ko. Pag-ingon ako sa mga Xpla ba nga pag YouTube na. Ang iyang subscriber ato kay 1 pa. Ibulgar man nimo. Sir Rebel. Oh. Ako ra ba nagyaya niya nga pag YouTube. Oh, chat pa na mag-PM na kay ko pag YouTube na kay usab ko nimo. Ay yung subscriber kay zero ka to. Subscribe ko 1. Bulgar man eh. Ya karon Ikaw rin lang bandir nga nidaghan na yang kuan ay subscriber ay. giyaya din ako sir kay hilig mo sa adventure bitaw sir hilig kay mga laglaag ba mo nang akong giyaya pag YouTube o YouTube na karon na nakapaga sa kuya kaso eh. Sirbe yung crash. Yung crash si Sirbe. O bitaw ka nang Hapit gyud pa mga video mo sir. Uy, ayo sa mga istorya ba? Hapit gyud pa mga video. Oh, nanguyab man ko ni isla sa una ko di Bexa nanguyab ko mo tugas tinudix lang kay. Dong, mo din yung ingon extra dong nga nako na siya uyab nga YouTuber ko dong. Si Bidong mo na si Bidong. Ha? Si Sirbe mo na. Na 6 lang. Nako na siya uyab nga YouTuber ko no. Na si Sirbe na wala lain. Ay, abi man ako ikaw dito dai. Kanang pildi magpadaning litibo chicks boy kayo. Chicks boy man nga ikaw pa to kung ibgan sa una. Siya na yung uyab dai daw. Nanguyab pa no eh. Kapit na ito uyab na among tos beer. Pataka jud ni patuyang si litibo ipakikiha jud tika. Oy kaning si litibo ba kay
Oh, uyab-uyab kuno siya nya. Pag damtan og pila ka Wala nitong kano sa palpak. pamina sa mo dira river o nya. Yan, kung ba na Pamina sa mo ba? Ay sig istorya oy na unsa may istorya Sige, sige, sige. May matanindot, di ba? Sige, Teresa. Oh, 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 uyab-uyab ko na to siya. Ikan ulitaw siya ba ulitaw ang giato niya. Unya mga dagtang o mga duha ka mga kay anak. Masyak lagi ko. Ha? Masyak lagi ko. Iboy Pero buto. nayab ka. Wa oy. Bilas nun sa niyag sugpo na ko siya no. Ito na yung magiging na yung siya nga niingon ka nga na kay uyab nga YouTuber. Mga siguro na ay. Ay, Isla. Unsa na nilay anak ba? Nanakay anak. Oh, anak-anak pa to siya. Magduha niya Ulitaw ko. ni Parang sa sawan. ni anak si Litibug magduha na ta exklahan ni exkla DC day. Oh. Magduha niya ta di sa nag-out na ko kay buhaton ti ka sa na all buhaton. Pag ang babae jud magpadang Litiboy wa jud ayo. Ay, grabe. Isla, binuang mo naman. Ay, binuang niya. Oo nya. Ni anak kato. Wala na ko kaduha oy kay ilabay man sa akong asawa ang cellphone. Ay, sigunot ba? Grabe Isla. mo lang mo. Para niyo na ni mo. Oh, Ato tayo ilahan ko na. Ilahan ni Mandirikson ba? si Rickson naman mga wala pa tayo alimango na. Ha, ato na. Sige naman kay ingon uy na magpadama tog alimango. Limango lahat ko manguha kay kuan man to kanang usaray kaway. Di man alimango yang gipangita ka to galing aninihit. Unsa ini hit? Atong ang usa ka paggamay ang usa dako. Aw, kuyampi. Kanang kuyampi. Nangayabag na mo din na kuyampi na mas basak oy. Aw, usa man na day. Ang kuyampi na nas basak pero ang aninihig na jud nas Aw, puando na jud Pero kanang asan kanang nas mangroves kay do. la kana. ingna na amimihig kami sa dako na amimihig oy. Oh, di, Mura man nag bisag unsaon di jud ka kadako pa na ikaw lay mabuang ana niya. Unya grabe kayo unya. Usa ra pa jud paak. Buhat ni Kaliban. pa ako gamay ang usa. kalibang. Pabitan magiging ka kay sa bugat. Makahapit mo kalibang si katawa si Kristiyan ako eh. Kabuang Isla. Oy, Isla. Oh, Naga pong kalayo si Timol Isla. pataka lagi kag patuyang no nagistorya naman ta sa una ana nga nakos nang ka. Adi ba basig mo balhin na ka? Ha? Isa ka na. Pwede ko manguyab ni Mason nagbuwag mo sa masawa. Dong, pakita dong kay aron pakita ng extra dong. Pangod di pakyut. Pakita. Pakita ko ba? Pakita ko basta pakita Isla, di pakita di ka pakita. Pakita dai. Ini. Ikaw litiboy barangon jud ti ka litiboy. imo yung kabuangan akong feelings. Eh? Yung patukaran bi. Yan. Ingno no masawa ba? Dalala. Lambada patukar ba. Pakita na Isla kay. Oy, Isla ka na magtagay tayo sa tambayan ba? Hoy, pakita ba? Kita taglabsong sa wait sa. Istorya sa mo saya. Kita taglabsong eh. Panguya ba? Dong. Kanus ang tamo rin nyo dong. So, kanang lisensya? Oh. Ay, ang rin yung una daw kanang lisensya para kang extra dong. Abi ko ng Isla. Na.
Wala, sige na Parahubog sila ka na. tagay. Awa sa Litiboy, sige na sila tagay. Umayo kay ang kaon. Siya agay sila para igit daw. Isla. Kaon ra ko, pero di ko mainom. Yan, los ni mo. Magkwanta, gutang kakaon ka, di ka mo inom. Di, jud, uy. No, Isla okay ra. katong Isla katong imong gidabang nga duhay anak baka nang daga pagyapon. Oo, uy. Kuan gapon. Still searching pa man ko. Ah, nag-message bitaw ko ato. Nag-message bitaw ko ato dengan reply. Virgin mo to, Isla? Ha? Virgin ba itong dahay anak? Ah, kanin yun, no? Haka ni mo no. Kana si Isla kay sureball. Isla rin ako ng nag-iugma. Di mo kamuli, arin mo dire. Nabi Ay, nag si Isla ra ba narap na gitugan? Tatang mag-series man ko. Kana ra ba si Isla narap na gitugan sa kuwang tinog gitugan. Ay, mag-series. Ay, ina, nakikagulingon series. Sus, tanang series. Imong mabantayan, sus. Los, Isla. Isla nga, Di ba Isla Pamasa nang kay uyab? madala ang mga message. Oh, ikaw palpa ka. Na message, di ba sahon? Si Kuara mo na, Emil Tribal sa mga nagon. Sila nagkatawa kay mo. Isla wa pala ka magminyo Isla, di ba naman kay uyab ingon ka na kay uyab. Hap. Ikaw, Na, hap. dong, Na, ang uyab ba na daw? Ang uyab ba na daw? Otro sa palaigit, ang uyab ba na daw? Nalabuan. Sila hindi, ang uyab ba na daw? Basta palaigit ang Iha, jud tika. Palpa ka kataka jud kay istorya. Ikaw rin, para ubog tada bago na nagtagay mo dihaan. Napakita lang palaigit ni palaigit ni kasawa, palaigit sa nambana. Lahat na extra nung kay o kuan o manguyab sa iya o magtagay sila do o matumba si Isla o uyab na sila pero di matumba si Isla o way uyab. Amo gid ana ana gid. O di madara way gahi kana hugbon. Grabe di kay Pero wala na uyab do. Wa na uyab sa kay uyab ni Isla ron. Nanay paabot ni ko no YouTuber ko no. Aw si Peter B lagi. Sa oy nayabag naman sila tiboy magsige mag-ingon na mag-menu ako mag-menu na mong kupuhon. Sino kay Oy, paminaw sa tiboy pug mag-menu kay kupuhon pananglitan kasron ko i-invite jud ta mo oy. Kana Isla, Sakit lang. Ha, pagminyo nagsayo kay ako i-premiere. pareha kang Ma'am Cha ba? Katawa ako. Beautiful in white. Nasa mo tag mahubog na sir, mo kanta na sir oy. Ah, Kanta yun, ikaw. eh? Imong Ang- kanta nga pa sa imong lahi pa na yung pasabot pala-palaon. Ang paborito ni Ibis, paborito ni Kuan, paborito ni X lang nga kanta ba kay kanang bakit hinulbot di pa tapos. Unsa ako kabati unsa? Bakit hinulbot mo di pa tapos? Unsa daw? Ang imong kantahonon ba bakit hinulbot mo di pa tapos? Nakabot survive pa. Grabe yan, no? Kuya, inanap ito sa? No? Wala. Bakit kinulbot di patapos? Alis lang. Kailangan tapuson bago hulbutin. Maayo kayo nag-discover ka na, oh, you're brilliant. Brilliant. Nakaunaw na ka ng title, okay, rasad kayo. Maayo po na, no? Sakto Isla, man sa- makita na gati ka relasyon, itok mo, gati ka sa kanal. Yay. Tanawon tag kinsay may kaayla ka na ko. Lus ni mo.
Ako nimo kailangan wa ko kalimot nimo tawag ka. Di dyan kalimutan, narip na kakakausa ka. Ya, hilubot pa yun, di pa tapos. Way batasan, sir. Way batasan. Ala wala ka tingog sa X-Lay. Ano si nara ba dia si ano si Chris Bro Robs bungol ko mo siya kasi Uy, tanak ko basa, message uy 14 na kabuo ko. basa sad na. Basa sad na kana. Basa na. Diha Apple Pack na message di basahon. Bungol ako guys. Wala katawang sa ipuro. nagmata pa dahil siya. Miga. Love shout. Ala, tawa. Email 3B vlog di ate man mo. Disi unsa title sa imong Hello, Sir Bro Robs. Uy, mga Kilig ang mga kigwa. Hello, mga kigwa, gentlemen. Wala, may ladies. Nagpabungol si Bruno. Kasi mag-istorya, uy, litibuit na pagtarong da, bi? Klaruhay. Ayaw sig bibida kay na Sir Bro Robs. Last na mga Last na. Sir Palpak. Sir, Sir, at nga din namin mas exklaron. at nga, ugma na sir, ugma. Agba eh. Buntag, buntag. Bunali na ka ng butilya sa Redos. Kaya ako gandam dire. Ako ibunal kayo yung naisod. Ayaw, uy, maluoy ka. Mga nga lang na sila nagbunal. Ay, nag-ibunal ako. Uy, kanang, Sir Ako Palpak, yung magkabantay sir. Nga, ayaw, sus, kasayang nga na. Sir Palpak, kanang naakas ko naakas. Sa? Nalagi na sa room lagi. Lo? Ganating. Natin sa Hotel. Nalagi ka sa hotel, no, 101. Hotel 101. Naku, iba po na lang. Masa nang usa ni hagba lagi na usa. Grabe ka sweeto na ba ning X-Lay? Nag-claim kayo na. Nag-claim eh. Nag-play Sweeto ka. ka 101 ba? Nag-play ka unsa man nag-play. Igba sa kwan ba? Igba po da gamay og na kanang may barangay hall. Diha. Unsa igbos puda may barangay hall. Ang barangay hall na anas ubos pudo. Yatay. Gibalhin naman subog noon. Gibalhin naman barangay hall ko danas babos puda. Ubos puda. Ito Di mo iba po na barangay hall. Iba po da ba na barangay hall? May tugas sa May skywalk lagi kanang tambayan ng motor. Okay, mo mo rin so ito po sila. Ay, class. Na mo anharap sa X-Lay dong kay mo anharap kay na basta kuaw ng kuaw. Oh na, marit gyud naggahat pa dire. Tagbaw. Kaanak Sir, ang ni problema rin ako miripo ni noon. makaanak man si X-Lay daga makaanak man isang X-Lay makasagamahan. Kaya tawag ko, huwag ka. Di kan perutas trabaho no eh. Laylay wag tuhod. Ganun. Sir, namin mo sa wala. Ganina na ko sige paminaw ninyo. Ay kasabot na siya sir. Giat nga lagi ko basin ripon kong iskla. Swerte ka rin na kaslayo. Mo lagi. Molestate dito. Meron may kalingawan ko iskla god. Manuwad ko nga sing gabi ba. Nya, Ano? kagagabi pa jud sa river mag ilis.
Katawa. Uy, Wa pa kay Isla, wa pa kay istura, sige nagkatawa. Mag-ilisura ni Isklo ba? ate, lisod, uy. Lisod kung, Isla. Medyo kaliwati mo. daghang kayo, kanang host, daghang kayo ang manutoy. Wala na. Unsa ko na? Upo ko Isla siguro. Pamina sa river, river. Na river na ko. Pana sa kanang kuan, uy, litiboy butoy. Oh. Kato ganing, Katong nag-uban ta, padung ta sa hidden lands. ikaw na lang sampay, pi. Ala, na din sila. Sir Palpak na din sila yung sekreto gitu eh. Saan mo gitu eh? Iba ko na daan, sir. Nahupog na si Iskla ko ni chat nagkalit sa kuwago ni Nana. Ah? Tinuod din na Isklo ha? Ikaw ha? Lahim nagmahubog sir kay nang patakan nagsin sa iyang ibate. Hoy. Hoy. Bisag Hoy, usa hoy, na mo dito, tinuod ha. Katawa Kaya ni Isla. kayo ni nila mga istoryano mura jud true. Sumugod na ninyo. Istorya na mo dirag mga binutbut, mga bakak, mga Ay lang tinuod. Pila na i-WH mo Isla? ha? Pila na i-WH mo? Dubuhit. Katawa kay Isla. WHHB. HB? WH ba? BW? WH oy. WH? Wala po. Giso mo pa na ni. Dako na kaya Nandun pa ang WH. dako na kaya Iskla ba kay ayo ka mag-iili tag 5 hours? Kapuya mga sabaghakan eh. Ang abi sa mag-ilis sa 5 hours dong kay ang Basta wifi Basta- sa SM Konsolasyon kay pagamit mas iya. Ato Basta ka sa SM. basta pagkakita ng tamayo nung ana ko siya nung nga kanang pre unsa may kanang Facebook kana ni ko nang Iskla kay wa pa lagi na siya ba? Ayay. Na, Ahak na sa danoy. Naghay-hay. Ano sa doy? Pero atras si tamayo dong oy pagbasa ni Iskla sa BCD kanang tibis nga nang tamayo butiti. Surrender sir. Ya, di atras oy. Dati bugal-bugal nun ni mga bihana. nga bugalong kay sa ibis, grabe na sa ibis, bugalong ganang buhay. Kanang kwan Ana sir, pag pa si ibis nga anang oy palpa kanang kuba ay kanang ipadungog ni kanang tamayo ko ay padungog ba nga anong iba ipadungog namin sa tubangan. Kung ikaw patungan tamayo no, sa kitsura nimo no? Na mawalan ko ay. uy, mga baklag mo do. Ambot nang kay na ako nakitaan ba kabantay ka dira dapit sa may fuda. Naman na dire waiting sa sakyanan ba nam day stopping ba. Wala eh. Kita ko uy na ang babay kay gamay kaayo gamay pa na ako tapos ayang uyab dako kay stanan uy. Dako Awa may problema ng gapo. Wa may problema ng gamay ko ug dako ka nang kuan. Hapit-hapit ni Sir Tamayo. Uyaw kayo na noy nana ba kanang mo. Iksa, kung kamoy magkauyab ni tamayo, ikaw na ipatong. Aw na, muna nagkuwabong nito tong nung oy. Ikaw dito buha. Bante ka nagkuwabong itong dos ka ba? Ikaw Muna lisod isla kung muna imong mabanaw na magpahilot ni Mosos. Di idotlan. Uy, ginoo ko. Sige, Iskla, mabaw sila glihe Iskla. Mura ka Istorya hilot ng banan ba? Istorya pelanggaan mo, totoo na ka.
Mga garaon man yung mga duha oh. Mga doon. Oy, kanang isla. Ato sa Facebook isla ngan kay Leopoldo Tamayo. Ay, gana daw. Amot, wag accept yung extra siguro. Dagang kay Bro, ngan wag- ba Leo na Poldo pag Wag accept, gana daw. iya isla tanawa isla unsa may Ah. kuwang sa ginabuhi. Wag accept ni extra. Na kwartahan na ba ito isla kwartahan na ba kayo tagaan siguro katong tag simana og 2,000 siguro 5,000 ba. Ay, naku, ay. Tigdos Na kwartahan ba ito? Ah, wa ko Kada nakabas kwarta. Kada patong pangayon 5,000 kay sa patong. Ata yun ang patong. Mura kag isla mura kag mapatong ka to mura kag nagiyuga. Kuan, padidit das bula ba? Babaw jud kag adjust na ba kay ni patong nimo muligid mo no. Ako jud mag-adjust no. Grabe no. Di ba hindi na. Siyempre kay isa or mato ikla nga di na matukaabot yang kamot sa iya di. Ikaw na mo gulit. Ikaw dito boy. Oy, dito boy. Balbautin man dito boy. Pero dito boy. Na problema gani siya kuan nga wala ko siya kita gani nga kamot no ni kamot. Si Sir Palpak ba kay? Iya jud ipakita yang tuman. Ito lang isla. Bli. Sir, ako na, sir. Live. Di man chicks. Live kay Di man may chicks. pakita mo Di diya. pakita di man chicks. Kuman si dire. Og mare ka yung na chicks mare ka. Yung ipakita yung kauban di man chicks. Di man ganahan si Titi Boy. Ano? Pakita extra, pakita ko baby, pakita. Unsa? Natug na ko. Ay, nagbrar na ka eh. Ayan lang eh. Ay lain ka lain. Grabe. Kana si extra dong, grabe ni matog dong, way bra, way pati. Kuya dong kini. Kuya ulit ni. Kuya og na. Kamangal si extra. Isla, kano saan ito magtagay, Isla? Ay, Isla. Kano saan ito magtagay? Uy, Ha? di man ko mo inom. Uy. Asang ito pag support ng video. O, gwa mo nagkaoya sa bro? Pwede ka mo inom? O ba lagi? Isla, ay gastok na. Na? Ay, gastok kayo ng sa tao kay? Ito na ba ikaw na doon? Ikaw, istorya. Ikaw, sir. Si Isko. Ikaw mo, Sir Palpak. Bubog yun, Sir Palpak. Awa-awa si Pato tutog na iyang gidugang electric fan. Pero magbuhat ang laing nga pambilya. Mystery. Electric yan, istorya. Application sa sa application. Nagpakita na siya oh. Nabuhay ka naman dyan. Oo, mo koy? Download. Pakita ko no oy kanang Alex. Ipakita ka, naghubo ko tanan? Oo, gusto nga pambilya ni Bunto. Mo po mo karon. Oo, mo download. Isla. Nga. Ngayon okay na. Okay naman, ano? Pero kaya lang, nakakonect na siya dito sa Wi-Fi. Di pwede dito ra. Wifi pa lagi. Isla ka sa iya mo resta. Itong bubilan ng Wi-Fi. Oo na wifi. Oo, may Ayan, Wi-Fi. Isang iya mo ron.
Pero ganahan ka nga yung internet. Ang sa uy. Kisay uyab ni mo ba? Ilan na ba? Pamilya kayo. Pero Pwede mo bumili uyab. lagi. Kung saan ka, pwede mo uyab. Kunin ko wifi. Ikaw pwede mo uyab. Kung saan ka. Sumbong tikang misis. Kanang si Alpac, si Tiboy. Parehas ni sila dua. Apa na? Mr. Bro Robs eh. Application. Hindi rin mo mas. Parehas ni sila dua. Smart. Sige na sila jam-jam. Atus tampayan. Ano sabi Angie. Pwede Angie naman o. Atus Mango. Sila. Hindi tayo na siya. Sweeton na isla eh. Ultimo diskuhan. Sweeto. Lajing ha o sweeto. Grabe. One-uwan ko na eh. Research mo. Saka dito mo. Hotel 101. Ano? O Chelsea. Lanis Palpak. Okay. Wa pa man. Pero Isa, sige rin. nakahuli day ni. Sige di kag suroy na isa sa. Tanaw ka na. Di mana pila to gagas di. Sige ingon ni ulit Tiboy. Sige di kag suroy ka ng mga hotel eh. Wala basahan ra man na ako in town eh. Ah. Yes, kasud. Episode, sir. Kamo gyapon isa sa imong uyab ng isla katong ingon mo sa kuha. Katong ingon mo nga na kay uyab ba? Ay, Alos amo ko niingon nimo. katong ingon ka na kay uyab. Moingon na man lang jud ko nga na ako yun kay manguyab man jud ka. Manguyab po. Manguyab po si mo karon kay akong asawa natuog wa kabati. Mo jud na malaki patulgon daw jud ang asawa. Daw pwede mo na sugton dado sa muyab. Dong, natulgon ra ko ng asawa ko no. Aso ito kay Clay. Oo, okay ma'am, na yung buhat yun. Awa paminaw sa mo. Kanang no, but ingon na overtime tapos naada dito sa kanang Ubos Bridge nagtagay. Bisa man. Mga laki. Ngalaki. Kamo? Kamo. Overtime ko oy, pero adto dito sila sa Ubos Bridge magtagay. Ay, sakto mo are ko dire ko na lang oy. Ubos Bridge imo man ang tagayanan diha oy. Jote di ka og maisla? Oo. Ang sa oras mo jote? Ano man? Ihatod ti ka ugma. Hasa na all. Kuya, wa makatawa ni mo. No? Sa una ka di man na katawa ay mo tingi change. Nga naman sige kag ano si Timol Litiboy. Magbike mo ko daw usahay, maanam ko diya. Magbike ko ba? Ano man? Nag-atang lay ko nagnaawa ka. Magsige lagi kag palit og pang fill up no? Why order to eh? Fill of yate. Order ka? Order ka isa? Natagak nun, sir. Amot, asan itong buwing? Tuwag na guro to, jote mo to. Ano, sir, palpak kayo. Wala na, sir. Pahuway na, sir. Lipong ng ulo, sir. So, Naka-off yung microphone, sir. Naka-off yung microphone, sir, palpak, oh. Sa off dai. Continue pa sir. Ha? Continue pa di ako mabuntag. Dili, sir. Mag-in ako, sir. mag-end na ka, sir? Oh, mag-in ako. Pahuway na ta kay akong asawa. Yun.
Aso ng ilong. Isa ka po, sige, sige, tatawad na. 30 ko maging 30. 30 ko Yun na mo. Di pa, Buntagin na, sir. Isla. Buntagin na, sir. Kitambayan na mo na, sir. sige, sige, sige. Ako lang mag-off sa camera Uy, on. matug na sa tuoy. Oy, Isla. Duha mo tambay, sir. Dili lang sa. Isla. Matug na ko eh. Isla. Duha na mo tambay, sir. Awas lang naon ni Palpak nagpuwa-puwa na hubog ng inahak. Adam na Mr. Son. Hello, Isla, diba? Palpak, how are you? Isla. Magmukbang mo yung Isla. Uy, pamukbang nga tagsasig diha uy. Magsugba mig bulinaw ma. Uy, isla. Oh, Pagmukbang o isla, sir. Oy, kanang laog sa manok, bag bitrasin. oy, tabangi ko ninyo be challenge ta be. Challenge Ano ta naman? ko. Ay, limusito be. Ang Sir, indok, Hindi na lang masali limusito diya. isla. Ako Ang ko. indok niya sa... Una na sa Ang mo indot- ako ko no akuan. Ako ko Isa naman naman masali limusay. limusito. Ha? Isa naman masali limusito. Ako. Sa kilo limusito kaunon. Dili Ipuga na sa ko, lubot. oy. Hindi ko oy. Pero Ano limusito? Ang sili imong- noon, pero sili noon. Sukol ko na. Apila mga kilo sili. Usag 1/4. Nalos-los mo. Usag 1/4. Isla ka na mapagpusa o sili ba? Dahil butan, lubot. Ah, mao na na. Kasi, Basta gag ibutang sa lubot aw nangaliwa na. Nangaliwa. wala nagituwa. Limusito lagi extra, ito sulog suka. Kuya ano? Oo. Isla. Anang, di ba nag-abang ng isla, no? Kilo. Wa ay nga Isa- mag-abang ako ay na naman may balay. Anak ko to, kung mabi. Yay kahilas to no. Di na juga kauli nga buhi sa inyo. Sumbong di ka sa mga mama. Nagkakauli buhi sa inyo. Patay ka buang ka rin. Pag musud ka sa akong teritoryo. Dong, klaro na ka dong, basta di ka kauli, way, mamising ka dong, klaro na kibawa na. Oo, dahil nun na may suspect dahil nun na naman din nakabati. Duha ka tao. Sir Eber, basta Ay. si Juan, si Liti dong, sir, ug mawaga ni si Liti, mamising ka ni, wala lang kita na. Yan, halos bro Rod, sir. Oh, duha na sila. Oh. Pangatug na mo Pagkakataon ka na yun. Isla, uyab na mong serbural sa isla. Uyab mong serbural. Hala, kabuang. Kilig ang hinampag. Sana Ayan, all. man si Litiboy. Uy, silos. Nagsilos ka. Parang ba? Sana all majuwa. Bro, kasi bro. Isla ka nang... Bitaw isla kisa bitaw uyab ni mo rin isla. Tarong may upungutan na ba ya? Nagtanong kag pangutan na ba? Ibang ilingon ko nga LD Army. Kinsa gani mga sa mga uyab? Secret. Wala iyop dong, wala iyop dong. Pwede na puyaban dong. Kanang Wala. ikaw Litiboy hat. Tagpuyo. Dong, libre na dong. Huwag na ka nang huwag ka nang music pa na siya, kuha na, no copyright. LDR eh. Isla, usap na yung uyab isla. Amerikano siguro na kaya LDR mo. Ah, wala yun dong, no copyright lagi na. Wala iyop. Ay, sos kung Makaw na, huwag na ito sinambala, yun na, muna yung uyab. mao gyud. Ikaw de magbuot kalpak. Nakaso ka imo da. Oh, nauntam de. Magbuot de ka dahil mamaya ko ah. Mo dyan na ato andan sa. Oy, kaya Adrian giti, katatapos lang ng work. Kisa din na si Kil Andrian. Giti lagi, giti. Kisa naman na siya. Buglo giti. No, katugaling, kabantay ko ato ba nasur, nasayob kog time.
Kinsa man to uy katong Unsa man? the river day to uy. Unsa man lagi? The river day to katong Plato giti. the river day to uy. The river river balbaho to kay river. Ikaw dito no katong singot. Ulo. Enjoy, klaro. Sige Miss Jima, kaunsa diha. Kung sa'yo na sa'yo ko eh. Extra. Katamaan ako ninja lagi. Oo, ito nga day. Sa'yo nga sa ninja eh. Kanang kato galing ninja river na ni anak ka. Hi ekla niya. Ang imong ninja kay ang pangalan kay singot sa tiki. Ang ako pa yung na-reply kay hi singot sa giti. Yata yung ikla. Bila tatawa. Ala nasayo po akong pagbasa ba kay. Sumot sa giti. Wow, Dad. Basta ba kay singot? Kaya kay imong pakalitan kay singot sa giti. Singot sa giti man dito. Ata yan yung river eh. Sir, paningtong nga ng giti, sir. Na-explore na si Bawa na Ijer. Kaya siya rin na anak. Ikaw river na dagang kay kagkugno. Yata. Pili mo ng kabuang mo. Anong kaya ba ako ganyan ng kabuang? Ubal. Kasi katawa Isla. Di ka po na ko eh. Sige paningot na sad ko. Malingot ang giti. Ate, kaya ikla. Papahiri na siya masalingan. Kasi nagkatawa no. Nasakit man po akong papangig eh. At Oh, kapoy. Saman, sir. Saman, sir. Mayroon na gitna. Uy, Isla, anak ko higda sa inyo Isla. Karang mag-inom taas ng bayan ba? Yan yung kauli ba? Anak ko higda. pag andam ng daan river kay river pag andam na pag andam ng daan litiboy ka nang makauli ba kag di ba? Na, magani, maog yung gingon na nga. Maog yung gingon nga ka ng huwag di na madaan ako higda sa inyo. Makauli ba ka sa inyong buhi lagi? May na lang magkadugog tag isa kagabi eh. Makagako sa nimo sa kagabi lang. Wala may bayad ng pagpaliwat. Swerte sad kaayo kang pagunga ka no. Ano, ang swerte man nga. Kita doa swerte. Litiboy tabian kaayo. Tabian ka Tabian man. litiboy na. Dili mo tabi og sa personal. Hello. Di ko niya sugaton lay ang pasugatan. Isip na ko, tambay ko lang to dito si Riverejo. Oy, Vince, Corp Joseph. Kana litiboy lay ang pasugaton sa buang. Tanawa, Sir Palpak. Ikla, tanawa, Sir Palpak ba? Hala, tinuod jud nga November na jud ay padung no. Ano man? Kita kalag. Tinuod man sad na kalag kay puti akayo kay ngipon. Ginawa mo ba? Unsay toothpaste gamit ni mo Colgate? daw. Colgate ko sa
Colgate mausad no. Ngamisag ni mo Colgate. ano. Imo dyan ang acid imong ngipon. Wow. Gamitan ko na grinder. Gamit guro ni siya kuan eh. Albatros. Grinder. Mugmog lang na si Sir Palpa ko kuan, mugmog lang na siya Clorox. Sunrox. Usog na mo kag albatros. Ang kuan yun sir, ang makalimpi yun sir, ano, limog-mog ka Red Horse. Ah, Na, ayaw anong suba, tuba. Katong tuba, God, manimahaw itong tayo, mong bato ni kuan mo, ginawa. Na si direksyon nanay kusog kay mo tuba. Ninot mo nga tubagon. Dahil ra sakit. Niya sawayon ni ati isibs na baho kayo. Ako, Baho ko na Ako to, kay sumunod ko buti si Juan, sir. yung direksyon Ganun ba? pamilya Direksyon ako sumunod ko. sir, ato sir. Ay, doon ra kay na. Sulod ra ka maglasang rod ba? Ay, lagi. Dali kayo siya. Why di matultulan basta atoon yun? Ato ah. No, Ako tinuod na. no. Makan dapit ba? Ilahang Pero- maglasang. Samot nagmukuyog ni si kanang kuan exla na ganahan si kumad to. Pero before ka mo ato padalhon mo kag alimango. O di man limango taon. Oy, naman di kang limango to, pero asan nang. Uyampi lagi. Uy, isla ka ng mga kagang dada kay duol ra humukram dakpan kagang ba. Kagang pero mga on magtai. Tay ba? Naram na sa naram na Kuweg, siya ng tayo. kuweg, galit ka. Di ba? Exla. Di ba daw mamatay istorya ni kuan, istorya ni Manoy ba kanang o mari mo tre kanang kay Paul mo kay kanang kuan. Sugba ko no tani to kanang kuan kanang Fortuner. Ring ana bitad to siya nga ari lang mo diri kay welcome kayo mo tapos kanang Oh, nala to siya. dito yang giingon oy nga nakalimot ko. Ay, sayo nakitultulon na si Roy. Ay, doon ra kayo. Doon ra Ay, kayo. doon ra kayo. So, dra Abot ka kita sa buko ng bike kana rin na relasyon. Oh, good. Dayon sana all. Uy, isla, di ba naman kay iro isla no? Panundog yung badang perlog i-premier ang iro. Eh, di ko man, pag sermon na yun. Naol jud na tinuod bitaw no, grabe no. Na exla. Kanang bitaw ni thumbs down di napil noon. I-premier ang iro. Sunod iring na. Lumpon ba iring ilaga. Ako pa Exla. i-premier nila na lang tama ba? Reburn. Exla ko di mo ko support og kanang kuan god premier god. Reburning lift ka dito. Wala, no right ko. Exla. Di mo ko ka support good mo lang ni nana. Wala na isla dito dahil kaniya dahil sa GC dahil sa supportive dahil. Na oy. Inawa mo sa Atay. kibaw ko. Exla. Pag-blind mo yung buhay, huwag na kibaw sa topic lagi. Exla. Oh, Katulong itlog ng biyahe. amawa eh. Kapta, ikla kapta. Lapo ka na dito. Pag init tubig. Wala. Niger. Wala dyan na tumaw. Ikla, mutana ko na ba? Tugas tinuod ha? Oh, Kahit ka pa, gusto mo. manok. Kaayo. Tarong ba? Manok. Ikaw ba rin ikaw matugan ba ka ng itlog sa tao ba? Lagpot mo Wala lang. na. Ako na nakaliboy. Tarong ba? Si katawa na. Tugas tinuod ba? Ako ano ba ko? Ha? Manigpo ko. Di ba? Nangutana ko, nakahikap na bukas personal na. Ano kung di ka hikapan na eh? Delikado niyo. Kanang meto ka o magtagay nung kalit-lit pa rin po. Nahubog ko, nahubog ko, nahubog ko, nahubog ko.
Diyan mo sa baso. Boss Palpak, Palpak si Litty Boy. Magpampers man ko. Tago rin ni. Unsa pagsigpon mo magpampers man ko. Sagang na ang daan. Aw. Ano pa man jud imong pangutana dira abi para mahumanta? Awa jud eh. Happy Halloween sa imo dira, Sir Palpak. Bugoy ni Isla. Welcome to my hello guys. Hello vlog. Welcome to my guys. Puti kay ngipon. Kitty White, babis lagi nila sa GC lagi sa supportive lagi no. Og si ko ano, si Lorenzo na dito. Si Lorenzo Jadis ba? Hinaran na dito bro. Dara sila dito ah. Nasa supportive. Hinaran pa na dito. Hindi mo na manghawa doon. Kaya na iklaw ko. Di manghawa. Di man jud na manghawa kinipilit naman. Oh, good. Di na manghawa. Natural naman na. Manghawa ka to halata na mga. Nakoy kana serious. MC ka pa. Nakoy pangutuanan mo ba kanang usay feeling nakakapag-itlog sila. Wala may feelings ka mo unsay feelings ninyo. Di ba? Kamo gilok. Ano ba kanon po ninyo ana nga wala man ko wala ada na feelings mong magunitan uy Ginoo ko. Amo ra man gid ana na. Lagi value. Aligre itong nas ibis ba? Samot yun. Suko na akong asawa kay maniko na. Uy. Isla ko, ang inyo magunitan Isla, unsa may feelings Isla? Ha? Kung ang inyo magunitan ba? Ikaw kaduhan na lang ka ha. Kaduhan na lang jud ka, one more chance. Napay duha ka. Napamagay duha. Grabe oy kung kuan. Wala oy Ginoo. Si Emil Tribe ba na kung maghihapon dahil? Naga pa rin. Kuha mo, CB na may nakabutang diri. Oh, So, Pilipinas. Hala na ML3B vlogs oh. Sila Sir ML3B Vlogs ug si Vince Kurt Joseph mag-asawa na sir. Oh, iharap na. Solid kay na sila. Asan marong itlog? Vince Court, laharap na sir, Vince Court. Kanang Isla ka mo tanan ng Isla kanang musig po sa inyo Isla sa imong feeling. Kana so. Awalan, di na kauna na ba? Ha? No, di na kauna og sila may musig po. Mo kami Isla punta na ba? Ha? Kung sila may musig po ano, wala di na kinomdom. Sino kinamang pangan? Sir. Sir. Imigsig po yun. Kasi nga nako. Papungutan na og siya nga. Ay, Ano yung tigpo na lang tagkuan may mga kasag. na katong kasag pakan mo kato. Ikla. Tapilay bayad na itong palimpis na. Ano sa kanang litiboy nigpaak okay man kayo. Ikla. Itong palimpis na ba? Pilay bayad na to. Tagkuan ra to 1,100. 1. 1,100. 1,100? O kikol na ko ba palimpyuan? Pwede ra? Naamsad mi kanang kuan kanang steel wall. Stilul ah. Libre kagis. Aw na ka sa kwan salon Isla? Naamsa nang pug ka oy nganong nayabang na jud ka litiboy. Manimpi mo gas naong. No, manghilotay nagnaog no. Nanasad ko ko sa salon.
Ipahilo tong naong tamayo kay watong Na kuman. kuno among balay sa Loyos Bianji. Oy, Idol Isla. idol ka na tamayo dong eh. Hiluta tong naong tamayo Isla ba kay watong human. Ganong dili siya idol ni Tamayo no nga. Si Tamayo magbasa gani sa kon, magpiyong. Hindi ba klaro? Yang iya kon. Yang ipiyong ko yung mata, kasi Ixla ko nung makatawa, muha ko nung mata. Na mo Sa Isla nga. Kasi idol, hindi niya kabayahan na ba? Unsa man man ako pagpadako beser palpak tiga ko unsa man ni problema nako. Swerte kay Isla masawan mo sa tamayo Isla. Ta sortihan yan no. Ah, Sortihan gani agad. kanang magtulip siguro mo. Hot doon yun na imong naong sulog apirit sula siguro. Grabe ikalite boy kalima na lang ka. Nagkataas man sir. Agot mo ba? Imbis mo kiss, tos actor, sige punot po. Garis palpak puti kay ngipon no. Pakita ko no ngipon na yung puti nimo. Imbis mag-kiss, tos sinasantang no, sino punot po noon? Ang mga lagpot malaway ang kuwang man. Kuwang magngipon. Mao ba ka ng sir palpak? Wala kita na eh. Bungi bumatugon. Mas Bungi. Ikaw mo kamo dun duha no tamayan kay mo no. Nga? Tamayan kay mo. Di, may nang matugaan mas tinoy kung basta makamoy magkadayo na to sultian. Ati ka pa di kong discourage ba? Ako palingkod lagi. Siya live din eh. Ikaw sa lingkod eh. Ikaw may host. Na, So, pagkakita sa live ni Eric Clash, King, ni mo ni ganahan ako. Muna akong ipangita sa mama. Da. Kuna all. na. Kung matoy masawan mo isla, kasket og sininay, giprotinda ko ah. Daga na jud ari balbaho tuga jud ani litiboy oy. Kasket og sinina, kay protinda ko alay, pangitaon yung sinina to. Kas kay Asa ka ba? kanina tapos unsaon na lang kahagma ay patong. Yung mga sila tripod niya. Triple X, asa ka mangita na? Grabe no. Kinahanglan jud nimo patay ano. Itlog pa imo nga, kinalang gag-brief na ko kayo, kay ako itlog. Ikrain mo oy. Nabulig-bulig gawin. Tapos Pero, matod pang X-la sir, nga, anda ko kunong itlog sir, hindi ko na ugayon. Nagagawin ba? dili naman na- kung dako gali dili naman na mauoy. Abnormal naman na siya. Pinamao lagi. Abnormal naman na siya. Abnormal. Kinahanglan naman din na siya ipa-doktor. Boyong na, boyong. Kinahanglan naman din na siya kay nagkuha naman ba? May naman dako X-la, di arakanse. May problema. Yan, shoutout mo po sa live zone. Ogam yan, apel, sod. So, maayuhan yun, ipalpak no, karami Maria Pusa. biliwan. Saan siya si Maria Pusa kinsa man eh. Maripusa. Dikit kalimbang nga. Ha? Paminaw sa mo in taon mga Ginoo kong dagko ug gagmay. Ano lagi? Oy, kali Adrian. Babay. Ha? Matuhog na Salamat ko. sa PBB Gym dyan. Asa na ko eh? Bari po dam dikit, kalimbang nakita ang ito. Joji. Ay, Joji, no, dong. Oh, sir. Joji. So, kailangan Joji. Kisa Joji. Salamat babay. Joji. Uy, ugma na po doon. Joji, good sir. Itong bana ni Jojo. Asa Maiwa asa gyud isla? ni palpak. Badi. Oh, na eh. Maiwa gyud ni palpak uy bisag kanang dautan ba? Dautan.
Mayo gyud ni palpak moingon na Jojo nga Jojo. Oh, mao jud. Kung Kulat na ninyo ba? nakalimot, ay sir, wala. Kung nakalimot, tigulang na kuno ka sir. Jojo. Ah, Juji. Sako. Lagi. Yang paano lagi sir si Jojo? Sige, atuon sa nako sila. Pag-istorya ng tiwas kay atuon ko ning balayan ni. Sige sir, ato sir. Ato man si Claron. Pag kinaon sa nero na Salamat. Maripusa alive. Salamat. Check ko sa to. Wala anang sa Pikas grupo sir. Nameless. Si batay biliban ako ng biliban ako ng girpuha ba sayo pa kay mangmata na. Nameless. Masumbe ba? Email. Naliman ka lalao na pa wala mata na. Gagawin ugma. Saman sir, kung na to sir, end na to sir. Wala na to'y kabuangan inaog nga. Tuog tay. Tawag tayo. Sige sir. I-end din mo sir. Oh, ako na yung answer kay magpansa ko pahuway sa nila akong laptop. Sige sir. Sige. Ugmasad. Ugma na sa kinsa magiging oy. Ay, Ikla. Paskiriti ko. Ay, tawag tayo Ikla. Sige sir. Salamat sir. Sige sir. Mag-end na ko kadiyota. Ayan, maraming salamat sa lahat no pumunta dito sa ating istasyon sa YT Rev Radio on board. Maayong gabi sa mga Bisaya at magandang buntag na di ay. Maayong buntag sa mga Bisaya at magandang umaga sa ating mga Katagalugan na friends na nandyan. Maraming salamat sa ating pag-subaybay at lalong-lalo na sa bagong pasok no. Si Mama Maripusa o si Juji, naalala na kita nung pinuntahan kita no doon sa kabila. Pinuntahan kita doon sa LS mo at nag-discuss pa nga tayo about sa Team Ilaga no. Maraming salamat Mama Juji no. Sus kita ni tigulang na tama Juji mo niligid na maka-remember no. Daghang kayong salamat no Mama Juji. At sa ating mga friends na nandyan. Next time, ipakilala kita Mama Maripusa, no? Alive. Ayan, nandyan yung nakikinig sila. Yung iba natutulog na, no? Ayan, magandang morning sa lahat. At pasensya nahabaan yung usapan namin at kami nagkaaliwan mga guys. Ayan, maraming salamat. Ayan, Mama Maripusa, dagdagan kita ng 2, no? Mamaya bago ako matulog, no? Ayan, maraming salamat sa pag-silip. Ayan, puntahan ko rin yung bahay mo mamaya. Ayan, at sa lahat ng mga sumabaybay sa aking live stream ngayong gabi at naabutan tayo ng umaga, no, mga guys. Maraming salamat at magandang Sunday morning, mga guys. Ayan.
Ako ang Ilyas.